Lucas, Kapitulo 10. Human niini, nagpili ang Ginoo og laing kapituan og duha ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, Ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ubag, o sandalyas, ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga may gugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala, ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni atong balaya, kaon o inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo, angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin, gikan sa usa ka balay, ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod, ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niya tong lungsura, ug ingna ang mga tao didto, nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod, ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan, ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod, nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon, agig pasidaan bato kaninyo. Apan timani, nga hapit na maghari ang Dios. Sultihan ko kamo, nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman, nga mahiaguman niya tong lungsura kaysa Sodoma.